Gituuhang bagong himugso nga bata na palgan sa kasagbutan. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Dinhi sa kasagbutang bahin, napalgan sa 9 anyos nga si Edward, ang usa ka baby, alas 4 sa hapon kagahapon, duol sa ilahang balay, daplin sa Laverna Bypass Road sa Davao City. Kay asa man to nimo nakita ang bata? Dire, Oo. Manong naabot man ka dire? nangita lang kog langgam. Pagkakita nimo, yung gihimo? Niadto ko kay mama. Giunsa nimo gi? Ningon ko siya nga nay bata. Gituuhang bag-o paghihimugso ang batang babae. Tungod presko pa ang pusod niini. Daling gikuha sa inahan ni Edward ang bata dayon giputos ug panapton. Gitawagan din sa port leader ang 911 gipatanggalan na mog pusod. Ang pagduod jud namo buntag pa lang daan kanding. Pero naa na siya muraog ka ng hilak. Pero wala mi nag-expect nga bata di ay kay ang iya magong tingog kay murag di kay makuanan ba nga wala pod mi nag-expect ba nga naa gani mo labay kay kasada baya siya. Isip usasab ka inahan, mibati daw siya og kaluoy sa bata. Gumikan giabandona ra daw kini sa ginikanan. Murag gikumot akong kasing-kasing pagkakita nak sa bata ay kay bising isa man lang kalampin wala gid gibutangan wala gid gipahilo na ang bata ba okay lang unta to giplaster sa niya ang bata tapos gikuan para mabuhi pa ang bata ba. May gani nakita na mo kay basin kung wato na mo nakitaan mamatay na to may gay wala gi pa akog bitin or mga unsa nga hayop diri kay daghan biya mig iro og iring diri. Hinuon himsog ang bata ug ana karon sa CSSDO. Ginaimbestigahan na sa otoridad kung kinsa ang nagbilin sa bata sa lugar. Sa pagkakaroon mo mapakita identity sa maong inahan mo no. Tapos ato pa nang gipanawagan nga gawas na kay posible magud ka nga kalsada mo diha sa airport. Posible nga nagsakyanan ba kaysa daplin man sa kalsada so it's either dili to taga diha gibilin lang basing nakaanak siya sa sakyanan. So wa po'y CCTV dito nga lugar nga maglisod gyud ta og maglisod ta ka identify sa inahan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.